and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Kabilin. Ayaw kayo nagkontak tayo ka, animal ka! Oh! Basib yun? Buhay ka? Animal ka. Tago bisag asa butoy kapag itaon ta ka, patyon ta ka! Oh! Iyay ka! Unsa! Oh! Balik ka na ako ang akong lara! Ibalik ka na ako anong dili ko ikaw patay. Nakadungog ka ba butoy? Nakadungog ka ba? Butoy! Hello! Animal! Gipagkat ko, busit ka butoy. Ha! Dili ka gyapon magkapalayo ka na ako butoy. Tawagan ko nga ako mag-connection sa polis. Bayaran ko sila aron makitaan nila si butoy. Kung madakpan ang mga animal ka nagtagit ka na ako, bayaran ninyong mahal kayo gibuhat ka na ako mga animal. Pa! Hello. Payo ka ba, Sir Jimmy? Ikaw? Karosa na mo ba kuha ang kwarta? Sigurado ba ka mo nga dili ni kana siya makagawas niya? Huwag kayo saling na mo. Ha? Ang kwarta, gigikinahanglan na po. Oo, ihatag ko kaninyo. Wala problema. Ugma na yun. Ihatag ko kaninyo. Pero ipaniguro ka na ko nga dili na siya makagawas niya. Patyo na namo siya. Ayaw. Ayaw ninyo siya patya. Ha? Ang gusto ko lang nga masilag una kaniya nga akong anak. Ug kasilagan na siya hangtod sa hangtod. Mao lang ka na ang gusto ko. Maong ayaw ninyo siya patya. Nagkasinabot ba kita? Kagutom. Huwag naman sila mabalik din eh. Ug mingaw na ang palibot. Ay naman ka sila. Gibiyaan ka ko nila din eh. Si Moana. Sigurado yun ginasilag na sila ko. Tinuo ko. Tabangi ko ang makalingkawas ko din eh. Tabangi ko, Diyos ko. Kinsa man yung nanawag? Kapiin naman. Si Butoy. Hello, Butoy? Day, wala. Kawan ba ka nang nawag na ko Simeon? Ha? Nanawag si Simeon? O lagi. Hadlo ko. Patyon ko no ko niya. Kung di na ko ibalik, akan kining jar ko no. Di ba gidagit man kuno siya? Og si Sando ang nagdagit niya? Mo lagi. Buong bitaw ko nga nung nakatawag man siya nako. Sa ato pa? Nakaikya siya? O may uningon yun na rin. Nakatawag man ako. So, nakaikya siya. Og mato niya, iuli yun ko nung kuna kong jar. Isudlas lana. Kay kung dili, patyon ko niya. Iuli lang kanina ako, day, no? Nakagawas bitaw siya, day. Aron, hindi lang sa ko niya patyon ba? Ayaw, Butoy. Ha? Ayaw giuli ka ng jar. Pero, day mo na. Pero nibahan mo ko si Bay Simeon nga patyon ko niya. Hadlok ka ko, oy. Kwartahan na ba kayo ng Bay Simeon? Daghan kayo ng koneksyon. Kuyawan ko, basing matultulan ko. Ay, kabala ka, Butoy. Tabangan ko ikaw. Tabangan ti ka, basta ayaw nang iuli. Magkita ta, Butoy. Magkita ta. Nabot yan ko din sa akong rest house. Ani ko din magtago. Huwag magkapangilabot ka na ako din. Ubay-ubay kong mga sakop din. Animal, nagupangtaran ko mga plano. Sinto, bayaran mo kinig mahal. Kigubat ni mo nga ako mga plano. Nga ako mga pagantoy. Hayop ka. Mayon tagpatyon ka sa mga sakop ni mo nga ni traitor ka ni mo. Pero kinsa magyud ka ang mastermind didigtaran. Kinsa magyud ka. May
Di ko mailanin niya akong pagtakuban na. Ang simuana ka. Matul pa niya, napadung na siya din kay pick-upon ko niya. Pero ganina raman to, upang mo yun mabot. Ikaw sa kong tubig kay kulbaan ko ngayon. Mingawar ba ni Dapita, oy? Akong karapon, ang pingan ko din ako, bahala na. Mahul tingali ni, simuana na ni. Ilang dyan kong gawas. Matul niya, manawag man siya. Nawag yun. Hello, Day, mo na? Salamat yung taon kayo ni mo, dewan ng gitabangan ko ni mo, ha? Butoy hangtod ron. Naglipok pa ko. Naglipok ko sa mga pangitabo. Kang Daddy, si Sando, kang Simyo. Bisan ako dahil labi ng baysindo. Di ko makatuo nga. Siya mastermind pagdagit siya maguwang, oy. Bisan ako. Sando. Milak man ka. Nahinumduman ko lang ang gisulti ni Sando kada ako sa dihang nagkasulti mi sa cellphone, Butoy. Nasakitan ko. Ang saan na isulti niya? Ngawa siya mahigugman ako. Mau kalipta na lang ko niya. Iyay ka. Pero gipadakit ko ni Dati. Nagsuhol siya aron malayo ko kang Sendo. Og si Sendo sad. Kalit lang nawa. Sa dihang gikukod niya ang tao nga nagkuha sa cheque. Di mo na. Wala siya pakita. Day, human atong hitabo, Butoy tinuod yun kaha nga siya ang utok sa tanang panghitabo. Tuon ka nga, kabuhat sindo na. Wa ko'y pagtuo, Butoy. Pero kinahanglan nga magkita mi sa personal. Mao nga gamiton ko kanang misteryosong lana. Aron magpakita ka na ko si Sendo. Iyay ka. Mao ka na, Butoy. Gamiton ko ka na aron masayran ko ang kamatuoran. Ayaw ka mo paghunong sa pagpagita ni Butoy. Bayaran ko ka mo, bisag pila. Basta mabalik lang ka na kung nga akong misteryosong lana. Yes, ako'y bahala ka ninyo. Mga animal siguro sila kayo mga tawanan, maglagot. Pero okay lang, tagaan ko sila kipangayon. Ang importante ka na kung nga magkuha o mabalik ka na ako ang akong misteryosong lana, ang kamot ni Tatay Kacho. Nakatuhog man ko. Buntag naman day. Hayag na. Luto na daw. Uy. Kumusta ka na, Sendo? Sir Jimmy, uy. Ako, Sendo. Gisubag ko ni mo. Tungod ka itunog ka sa akong mga pangandoy. Gipatirang ko ni mo. Ambisyoso ka na kayo, no? Ang ako, pag yung anak mo imong gustong maangkon. Pwah! Hilas ka. Ambisyoso ka na kayo. Dili ikaw ang gusto kong mamahimong bana sa akong anak. Dili ang parehas ni mo, Sendo. Dili. Boss. Yaya cellphone. Ikaw di ay. Ikaw na yung utok ining tanan. Ako! Ako, Sendo. Ako. Ay, boss. Yaya cellphone di bagting. Tanawag kinsa ang nanawag. Oo, boss. Muha na, boss. Muha na. Mayo kay nanawag si Moana. Sige, Sendo. Tubaga si Moana. Sultihi siya. Nga gikidnap ko nimo. Unsa? Sultihi siya. Gyanaa ko nimo. O kung dili niya iuli ang misteryosong lana, patyon ko nimo. Dili ko. Ay, lagi pagpagahi. Dahil
Matay niya karon ba? Tubaga na yun! Sige na, Sindo! Tubaga! Hala. Oo, tubaga. Uwa lagi butoy. Nakontak na unta na ako pero di sa tubagon. Mao lagi kay murag nakadungog mo ko si imong naw nga murag nakita na ko ang imong gisulti. Ay ilang libog na mahinon ka di. Nagklarom na ko si imong naw nga tubago gani. Pero sigurado yung ka nga kanang okay na atong plano day umana. O lagi butoy. Sigurado na ko. Og ayog kahadlok oy. Andam na sada nga akong igagaw nga naa sa NBI. Kay si Sir Ariel NBI ra ba na? Kay naay babae in town. Mao ba? Basta, kasi na siya sa akong mami. Joke ra to, joke ra to. Binuang ra to. Ayaw, sige, binuang butoy. Uy, Sige, sige. basta makatabang na siya nato. Oh, si Sendo. Hello? Sendo? Paminaw mo na. Sendo. Sendo, gusto ko nga magkita ta. Papinawa na ko mo na. Gusto ko nga pagitaon mo si Batoy. O kuha ang kaniya ang misteryosong lana. Dadun mo ka na ako. Oo. O sige, pangitaon ako siya. Pangitaon ako si Butoy. Mayo, ayaw paglangan mo na. Sendo nga nung nagbuhat maninimo. Ayaw tubay. Kining niya sa banpiper mo isulti. Ni anak ko ang imong amahan mo na. Unsay? Anak! Anak! Gidagit ko ni Sindo, anak! Gidagit ko! Dad? Gidagit ko, anak! Gidagit ko! Sulti. Daddy? Sulti. Sulti. Kung gusto ka pa nga mabuhi si daddy ni mo, pangintaas si Butoy. Og kuha ang misteryosong lana. Og ihatag ka na ko. Oh, pagitaon ako si Butoy. Ayaw lagpatya si Daddy Jimmy. Maluoy ka, Sendo. Ayaw pasakiti ang akong amahan. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!